Maayong adlaw makauban. Ani ang labing dagko ang mga balita nga angin yung masayran dinhi sa Sugbo, sa ubang bahin sa nasod ug tibuok kalibutan. Ako si Angelica Faisaniel ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was. A recap of the stories that matter. Nagtigom sa batasang pambansa ang mga senador, kongresista, mga opisyal sa gobyerno, diplomat ug uban pang bisita alang sa ikalibang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mao kinang mibukas sa labing dako nga mga balita karong simanaha. Atol sa SONA 2026, iyang gitagsatag sa pagtuki ang mga nahimo sa administrasyon ug ang mga prioridad alang sa nahabiling duha ka tuig sa iyang termino. Usa sa labing nakapakurat nga gipahibaw ni Presidente, take 2. Usa sa labing nakapakurat nga gipahibaw sa Presidente, mao nga nangandam na ang Office of the Ombudsman sa pagpasaka og daghang kaso batok kang kanhi House Speaker Martin Romualdez. May kalabutan sa giingong mga irregularidad sa flood control projects. Buot nga ipadangat sa Presidente, pinaagi sa maong pamahayag nga dili babag ang ilang relasyon sa pagpatuman sa accountability. At dumating na tayo sa punto na ayon sa Ombudsman ay malapit na ang paghain ng patong-patong na kaso laban sa dating Speaker. Masakit man sa akin ito, ngunit kailangan nating gawin ang tama. Hindi ako pangulo ng aking pamilya. Hindi ako pangulo ng aking kaibigan. Samtang wala mo tambong sa SONA sa Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Isip pamaagi siyang pagprotesta batok siyang giingong nagkaluya nga demokrasya sa nasod. Hinuon iyang gisubay ang mga nahitabo gawa sa sesyon. Samtang dugang pa ang mga senador ang absent sub sa maong SONA sa presidente. Dinhi sa Sugbo, mimarcha gikan sa Kapitolyo hangtod sa Dancolon ang mga sakop sa progresibong grupo dayong gisunog ang usa ka effigy sa pagtapos sa SONA sa katawhan, isip simbolo sa ilang pagsaway sa administrasyon. Matod sa Cebu City Police Office, nagpabiling malinawon og kontrolado ang kahimtang sa tibuok mobilisasyon. Samtang kapin sa 3,700 ka kwalipikadong residente sa Cebu City ang nakadawat og pinansyal nga tabang ubos sa Uplift Assistance Program sa DSWD niining adlaw. Ang maong programa gitumong aron makatabang sa problema sa pagsaka sa presyo sa pagkaon, plete, gasolina ug uban pang batakang panginahanglan. Sa laing balita, 3 ka balay ang naugdaw sa sunog sa Barangay Bulacau, Cebu City. Napo og 6 ka individual ang naapektuhan sa insidente. Samtang nagpadayon pang investigasyon sa Bureau of Fire Protection aron matino ang hinungdan sa sunog. Sa pagtungtong sa adlaw nga Martes, gibutyag sa usa ka political analyst sa Sugbo, Attorney Grace Magalzo Bualat, nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. atol sa iyang ikalimang State of the Nation address, mituki sa daghang mahinungdanon ug dugay ng problema sa nasod. Usa ka punto nga maayong gibuhat sa presidente matud pa. Apan gipahimug-atan ni Buwalat nga nagpaabot gihapon ang mga Pilipino og konkretong resulta ug epektibong pagpatuman sa mga saad sa gobyerno. Samtang nangu si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa kontra SONA. Diin iyang gipresentar ang iyang pagtan-aw sa tinuod nga kahimtang sa nasod ug ang mga hagit nga giatubang sa ordinaryong Pilipino atol sa sesyon sa Senado. Sa kampanya batok sa illegal nga drugas, kapin sa 676 million pesos nga kantidad sa mga nasakmit nga illegal nga drugas sa rehiyon ang gisunog. Pinaagi sa koordinasyon sa PDEA 7, Police Regional Office 7 ug Cebu City Government. Gihatagan usab og cash reward sa PDEA 7 ang 5 ka confidential informants nga mitabang sa mga operasyon batok sa illegal nga drugas sa Central Visayas. Giingon sa ahensya nga dako ang papel sa kooperasyon sa publiko aron mapaligon ang kampanya batok sa illegal drugs. Sa ikanapong adlaw sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte karong Miyerkules, gipresentar sa House Prosecution ang upat ka tseke sa Office of the Vice President nga nagkantidad og 500 million pesos. Gisaysay ni kanhi Land Bank Department Manager Violeta Constantino nga siya ang nagdumala sa pag-encash sa matag 125 million pesos nga tseke nga gibayad ngadto sa OVP Special Disbursing Officer. Samtang gipadayag ni kanhi Land Bank DepEd Branch Manager ni Nita Camposano nga unusual ang 37.5 million pesos cash withdrawal sa Office of the Vice President. Matod niya, kasagarang mukabat lamang og 10 million pesos ang cash withdrawal sa mga ahensya sa gobyerno nga ilang gihandol.
Sa The Hague, nagdumili sa paghatag og komento si Vice President Duterte bahin sa giingong Pax Silica Initiative nga nagtumong sa pagtukod og semiconductor ug artificial intelligence partnership sa Pilipinas. Dihang gipangutana kabahin ni ini, ani ang iyang reaksyon. Do you know anything about that? Wala, so I cannot comment on that. Sa Mandawi City, may plead og not guilty si Byron Garcia sa kasong paglapas sa Safe Spaces Act nga gisang at bato kaniya. Nagpabilin siyang kumbinsido nga mapamatud-an ang iyang pagkainosente sa sunod nga mga pagdungog sa kaso. Samtang, nagpadayon ang kabalaka sa Department of Health ug mga eksperto sa pagsaka sa vaccination hesitancy tungod sa padayon nga pagkatap sa sayop nga mga impormasyon sa social media ilabi na mahitungod sa bakuna. Sa Cebu City, gipasidunggan sa lokal nga kagamhanan ang maginikanan sa mga batang adunay disability isip pag-ila sa ilang walay huno nga gugma, pag-atiman og sakripisyo alang sa ilang mga anak. Kini nahasubay sab sa pagtimaan sa ika-48 nga National Disability Rights Week. Sa laing balita, milusad og operasyon ang Cebu City Anti-Mendicancy Office batok sa mga tendero og lansones nga giingong nagamit og mga pagpanglimbo nga pamaagi sa pagbutang og presyo silang produkto aron makailad sa mga konsumidor. Kini nga problema dugay ng suliran sa kadalanan. Ang uban mitawag na niini nga estratehiya, samtang ang uban miingon nga tataw kini nga pagpanlimbong. Sa sports, midaog si Filipino tennis star Alex Ayala batok ang Chin Win-chong, hinungdan nga nakasulod siya sa ikaduhang hugna sa Washington Open, nga mao iyang unang kadaugan sa maong torneo. Sa adlaw nga Huwebes tungod sa padayong kusog nga pag-uwan, miabot sa hawak ang baha sa La Paloma Subdivision sa Barangay Tisa, Cebu City. Daghang residente ang napugos og evacuate, samtang ang mga rescue team naglisod og sulod sa ubang mga sityo tungod sa kusog nga sulog sa tubig. Kini nga sitwasyon na sinati sa uban pang bahin sa syudad sa Sugbo, epekto sa kusog nga pag-uwan. Sa Mandawi City, giluwas pinaagi sa rubber boats ang mga estudyante nga na-stranded sa AS Fortuna Memorial Elementary School, human malunupan ang ilang tunghaan. Mitabang sa operasyon ang Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office o ang Gizo Barangay Emergency Response Team aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante. Nag-viral sabang usa ka pampasaherong bus nga nakitaan nga nilatas sa lawom nga baha sa Barangay Tipolo, Mandawi City. Samtang sa hilisgutanan sa kalamidad, kapin 7 ka buwan human sa pag-igo sa Bagyong Tino, nagsugod na ang Cebu City Government sa pag-apod-apod og financial assistance ngadto sa mga apektadong pamilya. Nakadawat og 2,500 pesos ang matag pamilya nga partially damaged ang panimalay. Samtang 5,000 pesos ang gihatag sa mga totally damaged nga kabalayan. Sa Bohol, natayog sa magnitude 3.9 nga linog ang lungsod sa Sagbayan ug kasikbit nga mga lugar. Walay gikataho nga dakong kadaot o nasamdan apan gipahinumduman sa PHIVOLCS ang publiko nga magpabiling alerto batok sa posibleng aftershocks. Sa Bohol gihapon, nag-andam na og kaso ang kapulisan batok sa usa ka 20 anyos nga estudyante sa Bohol ang giingong miangkon sa paghimo og bomb threat batok sa iyang eskwelahan. Matod sa mga otoridad, bisan prank o binuang lamang kini, mahimong adunay criminal liability ubos sa anti-bomb joke law. Sa nasudnong balita, nangayo og piyansa sa Sandigan Bayan sa ilang tagsa-tagsa ka plunder cases silang kani kongresista Mike Defensor, negosyanteng Joseph Espiritu ug senador Jinggoy Estrada. Lain-lain ang ilang mga kaso ug nagpadayon pa ang legal nga proseso. Sa paugnat sa kusog, mipadayon ang maayong daga ni Alex Ayala sa Mubadala DC Open. Human niyang mapildi ang defending champion nga si Leila Fernandez aron makasulod sa quarterfinals. Sunod niyang makontra ang world number 10 nga si Elina Svitolina sa usa ka rematch. Diin gipildi ni Ayala ang Ukrainian star sa Berlin Open ni adtong miaging buwan. Gipaligon sa Department of Trade and Industry ang partisipasyon sa Pilipinas sa kontrobersyal nga US-led Pax Silica Framework. Matod ni DTI Undersecretary Seferino Rodolfo, ang mong kasabutan maghatag sa nasod og access sa labing bag-ong artificial intelligence technology o magpalambo sa semiconductor o digital innovation sector. Gipasabot usab ni Rodolfo nga ang lugar nga gipili alang sa Pax Silica project usa na ka industrial zone ug walay indigenous communities o mga agricultural activities nga maapektuhan. Tubag sa mga kabalaka bahin sa paggamit sa yuta ug posibleng epekto ni ini sa komunidad. Taliwa ni ini daghan paghihapon ang mga individual o grupo nga mipadayag sa tataw nga pagbatok sa maong inisyatiba.
Sa Sugbo, nagpadayon ang pagbaha sa nagkadaiyang lugar tungod sa walay huno nga pag-uwan karong Biyernes. Nabahaan pag-usab ang AS Fortuna Memorial Elementary School sa Mandaue City, di napugos ang pagsuspenso sa klase. Ang paningkamot sa mga magtutulog estudyante sa paghinlo sila mga classrooms, napakya suman misaka na usab ang tubig baha. Padayon usab ang pagbaha sa pipila ka bahin sa Barangay Basak sa Lapu-Lapu City, ilabi na sa eskina sa S. Osmeña Street ug Patalinghog Avenue, di nagpabilin nga lisod ang pag-agi sa mga sakyanan ug residente. Tungod sa forecast sa kusog nga ulan ug pagbaha, gimando ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang sayong pagpapauli sa mga estudyante sa tanang pampubliko ug pribadong eskwelahan sa syudad. Samtang sa usa ka interview sa kauluhan, may pahibaw sa Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon nga mobisita siya sa Sugbo sa maabot nga mga semana. Aron personal nga susihon ang padayong problema sa pagbaha ug ang kahimtang sa drainage system. Matod niya, posibleng ipatuman usab sa Sugbo ang drainage upgrades nga kasamtangang gihimo sa Metro Manila. Sa laing balita, nagpadayon ang investigasyon sa San Fernando Municipal Police Station ug Graco 7 sa usa ka gayong shooting threat batok sa Sangat National High School. Gipatuman dayon sa eskwelahan ang security measures ug bag inspection aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante ug mga magtutudlo, samtang gipangita ang tawo nga nagpaluyo sa hulga. Sa pagtakop ning semana, mihimo og kasaysayan ang Filipina beauty queen nga si Katrina Liagado human makoronahan isip Miss Supranational 2026 sa Poland. Ang Philippine Air Force Reservist mo ikaduhang Filipina nga nakadaog sa titulo, sunod kang Mutya Datul nga midaog ni adtong 2013. Ma Katerina Delgado from the Philippines, Miss Supranational 2026. Please take your first walk. Sa sports, nagpadayon ang nindot nga kampanya ni Alex Ayala sa WTA 500 Mubadala DC Open. Human niyang mapildi ang world number 10 nga si Elina Svitolina sa straight sets 6-3, 6-4 sa quarterfinals. Pinaagi sa mong kadaugan, nakaabante si Ayala sa semifinals. Alex Ayala is dynamic in DC again. An outstanding performance from the Filipina as she beats Svitolina for the second time in as many months. It's a sixth win over a top 10 player this season as she books a third semi-final of 2026. Her upward curve continues. Another big win, another big performance from Alex Ayala. Her stock continues to rise. Mukad tong labing dagko ang mga istorya nga angin ninyong masayran karong simanaha. Ako si Angelica Faisaniel ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was.